Aljane, Carlene, nga ni syagit man mo. Uy, Aryan! Ah. Dali. Kini Aljane ay sakit-sakit na daan na lang ko. Uy, sabi ko rin di makasyagit, ano? Uy, tanaw mo. Asa ba? Kita ka ng lalaki nga atubang din, Kita ka. Huy, kinsa mo na. Kagwapo gud ana niya. Bago lang i-transfer din sa itong eskwelahan, uy. Wow, mura mag-artista, uy. Nya, sabi di makasyagit, be. Wapo mo kayo, Ano ba yangan? Huwag ka magdali. Dula, ilaha. Saba bayot, oy. Natana, oy, manood na ta sa tong room kay malate ta. Ay, kumusta man ang imong pag-eskwela, Aryan? Okay raman, ma. Maayo hinuon. Ayaw yun pagsuod anang uyab-uyab, ha? Paningkamot nga mahuman kas imong pag-eskwela. Oo, ma. Kisa-kika itong lalaki sa nga i-transfer sa among eskwelahan. Ay, tilibag siya pawasak una-una, uy. Guwapo, kayo siya. Kaya ni mo, oy. Naku, ibalita ni mo. Unsa man na ba? Naibaw na mi, kung sa inim sa gwapo nga. Anong nakitaan? Ha? Unsa man, Aljane? Jafet. Oh, Uy, lala, padaplin mo kay mo agis siya sa tugtugod, padaplin mo. Excuse me. Excuse. Hi, Jafet. Hello. Agi ko, ha? Sige, agi lang. Ay, mabuang ko ba yun? Kagwapo gini, Jafet. Uy, asin. Ay. Makabuang. Naunsa man ka, Aryan? Noong kay tingog-tingog diha. ha? Tama na siya ka. Tapos Ala, uy, nasya ka sa kagwapo ni Japit, day? Hey, pataka raman mo, uy. Tana mo, uy, manood na ta. Asa man tayo si Rose ug si Carlene? Ay, ito may gibuhat. Ay. Hindi ako sila mukhaan. Aw, mao ba? Ay, dahil kuan ba? Mm. Nakapakutanan ni mo ba? Asa man na dyan? Naibo ka ni Jafet na. Ha? So, kung napangunta na hagod. Tubaga lang good ko. Sige na ba? Tubaga ko. Kinsa man kay dili maibog anang Jafet, no? Nga gwapo man kaayo na. Naibo ko lagi kaniya. Aw, ang kuno na ko nga na-crush ko niya. Ay, daan pag yun ko. Ay, daan pag yun ko eh. Unya, day. Kung paguyaban ka niya, imong sugton. Ha? Ay, alaw, na-shock lagi ka. Kinsa may dili ma-shock ni mo, uy. Ngutahan na regani ko. Di na ta mag-iskutan na dyan, uy. Kay dili mahitabo nga makagusto si Jafet na ko. Ay! Uy, di na ta maguna-una ng uyab-uyab, uy. Kinahanglan ko mo focus akong pag-eskwela ang makagraduate ko. That's die! Congrats na, Aryan! Uy, magpahibaw ka na ito ninyo, ha? Kinasa na mo pa doon, ha? Maog yun! Tawagis na intaon ko ninyo, ha? O sige, magpahibaw anay kita ninyo kung asa tapadong. Ma, karong abi sa klase ba? Maka-eskwela ba ko college? Nakpasaylo ako, ha? Nga dili kag yun maka-eskwela. Kay naibaw bitaw ka nga pobre ra kaayo ta. Sige lang, ma. Standby lang una ko din sa ato kay dili pa man ko makatrabaho. Kaya pa man ko 18. Ay, sige lang. Standby lang sagutin, he. O kung sakto na ka sa edad, panarbaho lang ko niya. Oo, ma. Uy, kumusta naman ka, day? Ni Aday, tambay sa... Hala, uy, parehas gata. Kumusta na di si Carlene og Aljane? Ni-eskwela sila sa kolehiyo, day. Maayo pa sila ta. Unya, ikaw, sa plano ni mo? Kung masaktan ako si Daday, manarbaho ko, muadto ko Cebu. Ako sa day, mo ato kog Cebu. Sige day. Pagpahibawan na lang unya ta.
Unsa may plano ni mo ron nga 18 naman ka? Muadto kog Cebu, ma. Ato ko mangitag trabaho dito. Nahala, sige. Kaya ako nalang sa tugkonta ko ng akong pag-umangkon. Aron matabangan ka nga makasud og trabaho inig-abot nimo sa Cebu. Og sunod sa takot sa ilaha. Ay, salamat ng taon. Kinakasudan kong trabaho din si Cebu. Bahala na gamay og sweldo. Basta makasudan akong trabaho. Kuya, nakalitan ko sa akong trabaho na. Oh, si Mary Rose na nawag. Hello, Day. Hello, Day. Nanatay ka sa Cebu? Oh, Day. Ay, nakalimot ko pahibaw ni mo. Nabisi ko, good. Di ang magugod sa Cebu, good? Mao ba? Oo. Asa mo ka nagtrabaho? Nagka-share ko, Day, sa gamay ragod nga mall. Oh, maayo hinuon. Ikaw, asa magkaroon? Hindi, trabaho sa to sa mall, Day, pero dili lang ko cashier. Ay, okay na na, Day, uy. Ang importante, may trabaho ta. Maog yun, Day. O sige, kita-kita liya na pohon, ha? Kung may time. Ah, sige, Day. Amping. Pila na lang kadlaw. May end na akong contract. Hey, mangitaan sa ko inig trabaho. Maog yun nakapait ni mo tayo nahuman, uy. Pati klarong trabaho. Kumusta, Day? Maori gihapon, Day. Nyo sa man na kayuyab. Wa pa, Day, uy. Uy, pag-uyab-uyab na ko, no. Unya na lang, Day. Kaya napa ko gipaabot. Isa may magipaabot si Japit? Oh. Ay na paabot ta, uy. Kay minyo na tingali to. Minyo na gito, Day. Ay, lain kay ato, Day ba? Nag-uol ba yagid ko, eh? Nga naman, Hapit naman gud ma-end ang akong contract, good. Wala ko'y trabaho ini. mao pa. Ay, di ay maayo day ay. Eskwela og panahi, human, apply sa dako nga kompanya sa Danau. Ha? Sigurado ko po nga makasud ka, ana. Kay may talent baya ka sa pagpanahi. Maayo pa tuod, no? Ah, sige, Day. Pwes pila ko panahi aron makasud kog laing trabaho. Ini-graduate na ko ini panahi. Mga apply dahil ko sa akong kumpanya sa Danao. Lord, salamat in taon. Nakasud na kong trabaho nga nako ng kong Day Arlan, kumusta naman ka, uy? Day, Carlin, ikaw, Day, ni? Ako in taon ni Day. Kumusta naman ka, uy? Ni Aday, nagtrabaho. Wow, maayo hinuon. Ikaw, kumusta naman ka? Tinawag ko nimo, ano mahibawon ka nga. Lumargahin ako sa Canada. Mao ba? Uy, ayaw, good ni mo, Day. Kita-kita lang yata pohon, Day, ha? Ilig-uli na ako. Ah, sige, sige, Day. Amping, ha? Bye, Day. Bye-bye. Kanindot ni Day Carlin. Eh, baka ito nakitsis kawas. Mupauli na lang ko eh. Napara ba ko'y buhaton sa bahay? Ay! Ay, hala, sorry sir. Huwag na ko tuyo ah. Nabagaan na hinuon di ka. Okay na, okay na. Uy, hala. Jeffrey? Ikaw ni? Nagkahilalagi ka na ako. Uy, hala. Schoolmate man di ka sa una, no? Schoolmate bitaw ko ni mo. Unsa ka na inimi mo? Ariana. Ay, di maya eh. Mag-snacks na. Ron, magkasulti na mayo. Nakalitangit ko ay. Ngano ni aka din ni Cebu. Di bali na magod mi din sa Cebu. Ah, mao di ay. Unya, asa makatrabaho ron? Nag-call center ko. Oh, nindot di ay. Okay na, sab. Sabi ni mo, lipay kay ko ron nga. May nakita kong schoolmate ako. Ako sad. Hatagin niya ko sa number, be. Eh, basig, may tuyo niya ako ni mo ba? Oh, sure. Ah, unya. Uy, mupauli na ko ha. Sige. Magkita pa pag-usap, ha? Javel. Lord, unsa man eh. Ngano nakita man ako pag-usap ang lalaki nga akong kimahal. Ngano man eh. Akala ko'y di pa handang Nanawag lagi ka, Jafet. Sunday man ron, pwede tayo magkita. Ha? Sige na, kay nakikita rin sa amo ko eh. Di ako magod ako. Magkita tabi. Aron, ako story-story ba? Ah, sige. Asa man naman kita? Huy, naunsa ka, uy. Ikaw ha, ganin na rin ko nakabantay ni mo nga nagsikag tutok na ako. Nahihug akong naong? Wow, eh. Karon ba ko nakabantay ni mo? Nga, unsa man?
Gwapo am ka, Aryan. Hmm. Bitaw. Wala ko mapansin ang imong beauty sa una. Dili gyud ko nimo mapansin. Kay nabe daghang gwapa sa una. Og daghan og na-crush nimo. Mao ba? Pero, wa ko magunahon na og uyab-uyab sa una. Kay gusto ko makahuman yung swila. Pero, karon gusto na ko makauyab. Naana di kay nakitaan. Oo, na ano eh. Kinsa man? Niyas ako matubangan. Jafet. Bitaw, yan. Balik makaingon ka nga, presko ra kay ko. Isang bag-urat na nga nagkasuod, pero di ko mauwaw ni mo nga, muingon nga, I love you. Jafet. May chance ka ko ni mo. Ayan. Bitaw eh. Bisag. Wow, pero ang kunan ako. Na-crush man sa kunimo. Tinuot? Liki. Unya, sa man, kita na. Mm. I love you, Aryan. I love you too, Jafet. Too many billion people running around. Wa ko magtahom nga ang akong crush mahimo ba din akong hinigugma. Karon, minyo na ni Jafet. Ug wa ko magmahay kay pinangga man sa kuniya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Arian nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga